Good morning mga idol. So paggawas na ko mga idol, mao ni akong nakita ang among kagawad nga si Manong Joel de la Cruz. Ang grabe gini sa kakugihan diri sa among barangay mga idol. Way mahimong dili nimo siya makita nga mag-standby mga idol, kundi magsige gina siya na buhaton mga idol. Di na siya pwede nga walay mabuhat niya mga idol sa matag adlaw niya nga iyang gabuhaton. Iya ginaperminti nga naagi siya mabuhat nga mga butang nga iyang pangkuri-kurian mga idol. Muna si Manong sa among barangay kugihan kay kinadiya nga ilado pud siya sa among barangay. Kay mismo ganing pagmap sa basketballan mga idol. Siya pagay mangunay good mga idol no. So muna ang basketball mga idol, grabe jud nakalimpyo dia sa amuang kanang covered court dia mga idol. Kay siya mismo ang ga-manage dia sa barangay nga limpyo o kanang hapsay dia ang sulod mga idol no. Kaya naapod sa mga tao dia nga iyang mga suguon niya, mga batos niya mga kugihan Japon mga idol, pero taga dira ra Japon na mga idol ug iyang mga kailan niya nga sulod sa dia sa barangay nga motabang ang kanayo mag-alalay sa iya mga idol no. Munang inana siya kakugihan mga idol og ilado si Manong de la Cruz Joel. Diya sa mong barangay mga idol, pwede mo siya muduulan anytime mga idol kung namamakay mga panginhanlan. Dali ra gid mo siya moduulan diya mga idol. Munang nakita nako sa buntag sayo pa mga idol paggawas nako. Grabe katong gigian mga idol. Puros to gitambakan mga idol kay basa mo guna diya mga idol magpundong tubig ba. So ang iyang ideya mga idol gitambakan niya mga idol sa ginuba sa building na dito sa health center mga idol kay na may gi-repair dito mga idol. So moto iyang gipantambakan niya ang katong mga basa dito ang gahitak sa among tungod. Mo nang iyang pang tawag yung mga idol kanang sa mga guba-guba nga mga simento dito niya gipantambak mga idol no. So inana siya kakugihan mga idol ug inana siya magunahuna sa mga iyang gialagaran nga barangay 24 mga idol. Kay kani siya mga idol usa ni siya kagawad diri sa among barangay. Dugay na pud siya nagserbisyo diri sa barangay 24. Nagpuli-puli na lang gina sila sa ilang pamilya mga idol. Kay silang nagdumala diri sa barangay 24 nga muna karon ang dagan sa among barangay is kada gyud ang improvement sa makita ninyo. Dili ra pud kami makajudge sa inyo pero gamay ra na nga barangay mga idol, pero grabe gina siya kanindot mga idol no. Makita man siguro niyo kung unsa katsada ang among basketballan, health center, daycare ug ang mga building diay bag-ong gitukod karon para sa mga women's. Inana ka improvement karon ang barangay 24 mga idol no. Uban sa nagsuporta sa ilaha nga atong mayor nga giserbisyuhan japon sila mga idol ug inana sila mo communicate sa isa ka leader mga idol no. So nakita na mo mga idol nga okay ang dagan sa among barangay mo lang wala gimi palayo sa ila mga idol. Kami nag-cooperate mi sila kanang mga basura grabe nga nilang pag-segregate nagi magatiman lang ng mga idol. Sundan gyud kanila naiting oras nga paglabay, naiting oras pagkuha sa basura mga idol. Inana sila ka mag-manage sa among barangay mga idol no. So moral ta mga idol, daghang salamat sa inyong pagsuporta o pag-view sa akong Facebook mga idol og video. Sa wala pa nakapalo, please follow my Facebook account mga idol o Koreanong Hilaw sa feeds nako og Chai Mix Vlog sa YouTube mga idol. So daghang salamat mga idol. God bless. Thank you. Bye-bye.